Kami kayo din. Di mo din yung bigo di ay. Ha? Uy, nakunsa man kasi diyan na. Sus nga nung ga. Tingkon sa dalabi. Ano problema ay kulagan ko. Iyam lagi. Kulagan ay iyam lagi. Bulagan ka nga naman. Kasi rason nga nung gibulagan ka. Tapos singalan mo sa iyo ay bulag na magkalit. Mao na sayop nimo. Dapat dili nimo ihatag ang tanan. Maan may hindi ko sa iyo ay yatag yung akong tanan ay kulagan pagig ko. Dawbi, karon gibiyaan na ka. Ang kuan ni. Mao na, dapat lesson learn na nimo. Sige ra kag kuan og mga laki. Unsa naman taon ka oy? May baing buhaton ani pero di ka masikitan. Ang imayo nimong buhaton, mamili ka sa mga laki. Sabi ka mahilig ko gwapo. Kaya higugmaon ka, hangtod sa hangtod. Nakakon ka anang kanta ni Andrew eh? Oh, sa mga kanta ni Andrew Edi ay kalimot ko. Humanap ka ng pangit, ibigin mo ng tulay. Kasi yun anak, Ay lagi ba? unay mong pangitaon para dili ka biyaan, unsa day ka. Ay, laman kay Johnny kay ngano ni ang wato di ba? Kita di pangit pa para kita masikitan. Unsa pa? Mong advice din ka, murag ligaan akong pamatay sa akong lawas ay Ay problema, basta ako. ay ato sa tagbalay mo kaon kag biko. Biko? Lahi mo na Biko ba? Dami kayo ng Biko eh. Puti ka mait. Sa ato na ta? Tara, dami kayo ng Biko eh. Ano yung boarding house? Oo na ni. Ay, ulan lang siguro ka dito. Diris ako. Kaya napo kitawagan ba? Ah sige kay andam sa akong biko. Ah, sige, sige. Wala man dito sila. Klaro mo kayo kay lakilak man. Lahit ko nga Biko ba? Karon ka. Impas ko ka karon. Hoy, asa naman yung Biko na ba? Ma'am? Ako pagyandam. Hindi na mahiyandam. Lahit na nga Biko ba? Impas yung kakita ko ba? Sus, kabalo na ko anak eh. Basta ingana gani nga mga style. Kabalo na ko anak. Dili na Biko. Biko, labi ka Laki na ka Biko. Pas. Dahil ba yun ako? Kami kayo din. Di mo din yung Biko di ay. Ha? Ito na nagpulis. Kung sa'y pulis, sabi na ko. Kanain mo Biko mo, ikaw na ako. Gusto di mo buto sa mga biko di ay ganyan ang biko. Kanain mo Biko. Biko, hindi. Tumuod yun yung Biko eh. Ito kaya ka sa pulis. Paliharap sa akong ex. Ay, ganang. Sorry kayo. Imuhan na ni mong Biko, madun ako. Ako na may